In ano ikulim lasot dabar nigid haimit labiad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertob natong tanan. Kini gihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste ug sa akong mahal nga anak Chid Kinori Silva, makig-uban usab kaninyo nini usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kini nga programa hatod kanato mangigsoon sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community. Og manghinaot kami nga manakam mo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaa sa kabuntagon din sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimban kini maigsoon. Og dugang nato mga pahibalo ang atong malabot nga kasaulugan sa Pistas Trompeta hapit na. Ato ning ipahibalodaan sa atong mga kaigsunan sa kahanginan aron nga makapreparar sila sa pagpail og leave sa ilang mga trabaho mangigsuon. So ang pista sa trompeta kung gitawag Rosh Hashanah or Yom Teruah or New Year sad na siya mangigsuon sa mga Hudyo karong September 30. Magsugod ta September 29 sa pagsalop sa adlaw. Tisre 1 na siya maigsoon sa Jewish nga kalendar, Tisre 1. O September 30 sa ato na siya maigsoon, adlawng Lunes. Aron makapreparar mo adlawng Lunes, makapail mo og leave sa inyong mga trabaho. Rosh Hashanah karong September 30, Pistas Trompeta, ang tawagan na gitawag og pista sa bagong tuig o gitawag sad nato og Yom Teruah. Adlaw sa pagpatingog sa mga syupar. Adlaw sa pagpamati sa tingog sa syupar. O sunod nga pista, mga igsoon, karong Tisre Jis, natunong na siya sa Oktubre 9. Magsugod ta na Oktubre 8 sa gabi, mahumanta Oktubre 9 sa gabi isad. Karong sunod nga bulan, Oktubre. Yom Kippur na siya mga igsoon. Ang Yom Kippur nga kasaulugan, mao na siya ang pagsakit sa atong kalag, kay magpuasa ta ni anang adlaw sulod sa adlaw og mauna ang giisip sa mga Hudyo nga pinakabalaang adlaw sa tibuok tuig. O ang sunod nga kasaulugan nato ikatulo mao ang Sukkot inig abot sa Tisre 15 5718 na nga tuig sa Jewish nga kalendaryo. Og natunong sad na sa atong bulan sa Oktubre 14 matapos ni siya ngadto sa 21. Ang atong tigom, unang adlaw, 14, Oktubre 14, unya, magtigom sa tas katapusang adlaw, Oktubre 21. Aron makapreparar mo sa inyong mga pag-leave sa inyong mga trabaho, ang mga kaigsunan kung gusto mo nga mo-appeal o mo-observe sa aning mga kapistahan. Akong usbo na, September 30, ang Pistas Trompeta. Oktubre 9, Yom Kippur. Magsugod nas 8 gabi. Onya, Oktubre 14, ang Sukkot. Og sa Oktubre 21, ang katapusang adlaw. So, dalaygon kayo ang adunay mga igsoon. Og dugang na to mga pahibalo, ang atong buluhaton mga igsoon, matag Sabado, anaan ninyo makaplagan sa Perelos, Dungguan, Perelos Carcar City. Naagid ta sa boundary sa San Fernando, Cebu o sa Carcar City. Ang atong panimbahon matag Sabado, alas 9:30 sa buntag, mahumanta alas 6 gayod sa kahaponon or kapin pa, inigsalob gayod sa adlaw. O kining atong programa, pwede sa ninyong sublion sa pagtan-aw sa YouTube, i-type lang ninyo The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. O niya, makakontak sad mo na mo kung doon na mo yung mga pangutana 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang adunay, og dili kita maglangan. Anhin na kita sa pinaka-importante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim, mag-ampuon na kita sa makadyot. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach, Sheta Adonai Shamra Lefi, Netzral Dal Sifatay. Ikaw ang magapanguna kanako Adonai, maghatag kaalam mo kahibalo, diha sa imong pulong ug ang akong dila sa pagtabi sa imong mga pulong din sa kanginan sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach among gisalig gitugyan ng tanan. Amen. Ug ginaot pa Adonai nga imong buksan ang mga kasing-kasing sa among mga sugin paminaw aron sila makasabot ug makatugkad gayod sa kamatuoran. Sa ngalan mo Adonai Yeshua among Misaya.
Amen. O ganhi kita magigsuon sa pag-ukab sa atong mga Biblia, dili kita maglangan, atong buksan ang atong balaang kasulatan sa Salmo 119 versikulo 45. Palihog ko pagbasa, Brother Roy. Og mulakaw diha sa kagawasan, kay ako mangita sa imong kalagdaan. Mawa? Amen. Salmo 119 45. 45. Ang pagtuman sa sugo, mga igsoon, maudi ay ang tinuod nga kagawasan. Ha? Muna giingon diri mga kaigsunan ko. Ang pagtuman sa sugo, maudi ang tinuod nga kaluwasan. Oh, matod pa diri. Magkinabuhi ako o tumanon ko, kanunay ang imong balaod hangtod sa kahangturan, magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay gitinguha ko man pagtuman ang imong mga sugo. Magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay gituman ko man, gitinguha ko man ang pagtuman sa imong mga sugo. Sa ato pa, ang pagtuman sa mga sugo sa Elohim, maoy tinuod nga kagawasan. Dili di ay sayop di ay ng pag-ingon sa mga kapastoran nga tungod mo na hinungdan nga hadlok sila sa pagtuman sa balaod, kay para nila kung magtuman kuno sa balaod na ilalom na kuno kas balaod, nagapos kas balaod, under na kas balaod, sayop na siya mga igsoon, sayop na siya nga prinsipyo. Ang tinuod di ay nga kagawasan mao ang pagtuman sa sugo. Amen. Ha? Maoy pagtuman sa sugo. Akong usbo na, klarohon ako na. Itugot nga sulti ako kanunay sa matuod nga mensahe. Kaya ang akong paglaom anaa sa imong mga hukom. Akong ipaibabuan og jutay. Tumanon ko kanunay ang imong balaod hangtod sa kahangturan. Matod pa ni Salmista David. Tumanon ko kanunay ang imong balaod hangtod sa kahangturan. Walay limit. Walay putol, mga igsoon, ang pagtuman sa balaod. Samtang buhi ka, samtang nagginhawa ka, tumanon mo ang balaod sa Adonai. Hangtod sa kanturan, magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan. Kaklaro kayo, anak. Makakinabuhi ka sa hingpit nga kagawasan, kay gitinguha ko man ang pagtuman sa imong mga sugo. Pag dili mo tumanon ang mga sugo sa Elohim, muna tinuod nga wa kay kagawasan. Ang pangutana, kagawasan sa unsa? Ha? Sa ato pa maigsoon, dili ka di ay mahigawas sa sala kung dili mo tumanon ang mga sugo. Nga naman, ato mabasa na 119 versikulo 9 usab. 119 versikulo 9. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi. Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Tanawa, unsa kunoy buhaton sa usa ka batan-on aron maputli ang iyang kinabuhi. Mawala ang iyang sala, ha? Muna diya, mawala ang imong sala, maputli ang imong kinabuhi. Unsay buhaton? Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Ang pagtuman di ay sa mga sugo sa Elohim, maoy makapahatag nimong kagawasan gikan sa sala. Dili ka mahigawas sa sala kung dili mo tumanon ang iyang mga sugo. Sa ato pa, Bradroy, kani di ay mga Christians karon nga wa gyud magtuman sa sugo, ilalom pa day na sila sa sala. Wala pa na sila makagawas sa sala. Amen. Mo bitaw hinungdan nga di mo makasabot sa kamaturan, di makasabot sa pulong, gahi kay pasabton sa pulong kung sa ilunggo pa dungol. Ha? Mga dungol di makasabot kay ngano man tungod na sa sala. Tungod sa sala nga naglikos pa, nagpiit pa, matod pa ni Apostol Pablo sa Roma o sa Hebrehanon 12 nga gilikusan kita pagpiit sa sala. So ang tao nga gilikusan sa sala, piit pa sa sala, mo na ang tao nga wala magtuman sa sugo. Pero ang tao nga nagtuman na sa mga sugo sa Elohim, mo na ang mga tao nga nakabaton sa tinuod nga kagawasan. Amen. Sige, matagwalig kagawasan. Unsa may wali sa mga Christians, sa mga pastor sa ilang simbahan, unsa may ilang pasalig sa ilang mga membro, di ba kagawasan?
Ha? Kagawasan ang giwali, pero samtang nagwalig kagawasan, sakto laging gingon ni Apostol Pablo, nga sila samtang nagwalig kagawasan, ilalom gihapon sa sala. Naana sa 1 Korinto, wala na mapreparar ang maong mga bersikulo niya na. Mo na gingon ni Apostol Pablo nga samtang sila nagsaad og kagawasan, apan sila sa ilang kaugalingon, ilalom gyapon sa sala. Mo na gingon ni Apostol Pablo, nganong ilalom sa sala, kay wa man magtuman sa sugo. Pag di nimo tumanon ang sugo, ilalom gid ka sa sala. Samtang nagsaad kag kagawasan sa mga tao. Pero ang tinuod, ikaw ulipon kagyapon sa sala, kay nga naman wa ka magtuman sa sugo. Kay ang tinuod ay nga kagawasan, mao ang pagtuman sa sugo. Amen. Unsa kuno ikaputli sa batan-on siyang kinabuhi. Unsay buhaton sa batan-on nga tao aron maputli ang sala, aw maputli ang kinabuhi. Unsa man ay pulong putli, way sala. Tahor. Oh, munay tahor sa Hebreo, tahor, putli, way sala. So unsa kunoy buhaton sa usa ka batan-on aron ang iyang kinabuhi mahimong putli? Pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Amen. Kasayon ana sabton, kung dili mo tumanon ang sugo sa Elohim, dili gyud maputli ang imong kinabuhi. Maniguang na lang ka, pastor. Mamuti na lang ang buhok nimo, pastor. Pero di nimo tumanon ang sugo, nagtipon og sad ang imong sala. Nagkatiguang ang mga pastor, nagkatipon og ang sala. Kaya nga naman, sukad pas pagkabatan-on, wala gyud tumana ang sugo. Hinunua, kanunay gidibati ang sugo, kanunay gilalis ang sugo, kanunay gituis ang sugo. Nga maputli imong kinabuhi niya na. Nga ang sikreto di ay nga maputli ang atong kinabuhi, tumanon ang sugo sa Elohim. Atong basahon ang Juan 8:31 ngadto 32, Brother Roy. Unya mingon siya Adonai Yeshua ni adtong mga Hudyong Parasiyo nga mituo kaniya. Audio ha? Kung kamo magpadayon sa akong pulong, nan kamo akong mga tinun-an gayon. Amen. Og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran mohimo kaninyo nga gawas nun. Amen. Unsay sulti? Inyo maning kabisado manin ninyo, mga kapastoran, kabisado maginin ninyo nga bersikulo. Juan 8:31 ngadto 32. Og kamo mahibalos kamaturan, og ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Memoryado nis mga pastor, basta bisan pas mga preachers miracle, memoryado magini. Bosa miingon si Adonai Yeshua sa mga Hudyo ha, mga Hudyo nga mga parisyon ni. Kini kong Biblia usahay, kini kong mga translation Bible, ang sayop ani kay bisag ang parisyon mo gitudlo, i-general nila pagsulti nga mga Hudyo. Mao na nga masaypan in taon sa og tan-aw sa mga tao ang mga Hudyo. Ang image sa mga Hudyo naguba sa pananaw sa mga Kristiyanos gumikan sa ang gipasangin lang kanunay bersikulo mga Hudyo. Tungod sa term nga gigamit. O tungod sa term nga gamit nga mga Hudyo ra, wala gi-specify nila ba nga lahi man na doon ang gipasabot kini kaaway ni Yeshua. Mga igsoon, kung imong sabton, ang kaaway sa Misaya sa unang panahon, dili ang mga Hudyo, kundi ang mga parisyo, mga leader sa relihiyon. Maunay kaaway ni Adonai Yeshua sa iyang panahon, maunay kaaway sa mga apostoles, dili mga Hudyo. Kay kumingon kag mga Hudyo, general, tanan, apel di ay ang mga apostoles, iyang kaaway. Katong mga followers niya, mga Hudyo, kaaway dito. Ha? So, dili na general, kundi ang kaaway ni Adonai Yeshua sa iyang panahon kadto lang mga parisyo. Munang usay klarohon ginato na og sabot ang Biblia. Bosa miingon si Adonai Yeshua ngadto sa mga parisyo nga nagtuo, nagtuo ba ni? Nga nanuo kaniya kon tumano ninyo ngadto sa mga Hudyo nga nagtuo kaniya day kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamaturan, og ang kamaturan magahatag kaninyong kagawasan. Kagawasan sa unsa? Og unsa ang kamaturan nga imong mahibaluan?
Mahibalo kuno kung magtuman kamo sa akong mga sugo, mahibalo kamo sa kamaturan, ug ang kamaturan magahatag kaninyo kagawasan. Kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, kamo tinuod nga akong tinun-an. Mahibalo kamo sa kamaturan, ug ang kamaturan magahatag kaninyo kagawasan. Ang pangutana, unsa ang kamaturan? Ha? Unsa ang kamaturan? Atong basahon, Salmo 119, 142. Ang imong pagkamatarong mulungtad hangtod sa kahangturan. Oh, Ug matuod gayon ang imong balaod. amen. Matuod gayod ang imong balaod sa CGB, Complete Jewish Bible, gingon dito, your Torah is truth. Ang imong Torah, kamatuoran. Ha? Muna, 142, mga igsoon. Giingon niya, ang imong pagkamatarong mulungtad hangtod sa kangturan, og matuod kanunay ang imong mga balaod. Your Torah is truth. Truth ha, ang imong Torah, mao ang kamatuoran. Sa Complete Jewish Bible. Ang imong Torah, mao ang kamatuoran. So muna'y pangutana, mahibalo kamo sa kamaturan, og ang kamaturan maghatag kanyo kagawasan. Unsa ang kamaturan? Ang Torah, Ang balaod. ang balaod. Mo'y giingon di ay, ang balaod, mao di ay ang kamaturan. Sa ato pa, kay gisalikway man sa mga Kristiyanos, sa mga kapastorang Pentecostal, born again, mga Baptist, kay gisalikway man ninyo ang balaod, klaro nga gisalikway ninyo ang kamatuoran. Amen. Kung gisalikway ninyo ang kamatuoran, asa may kamatuoran sa inyong grupo? Diyan mo. Ang pagpangubra yung ikapulo. Moray kamatuoran ya nga ang mga pastor na nga dato. Amen. Ha? Moray kamatuoran nyo diya ang pagpangubra ikapulo sa inyong mga membro. Kay ang salmo nagsulti nga ang imong balaod mao ang kamatuoran. Karon kay inyo man gisalikway ang balaod. Kay moingon man mo nga wala nay balaod. Karon, kung wala nay balaod, mga igsoon, di walay kamatuoran. Ha? Sa inyong pag-ingon nga wala nay balaod, sa ato pa wala nay kamatuoran. Ang simbahan, no? Ha? Wala simbahan, wag kamaturan. Wagi kamatuoran ang inyong simbahan kay wa may balaod. Amo na kasagaran sa simbahan, nakagi kong simbahan kaganina, murag pansyon tan-aon. Pansyon. Unsa man ang pansyon? Patay ang sulod. Nganong nakaingon kong pansyon? Dako kay cross. Basta na ay cross, pansyon. Tanawa na mga simbahan sa Assemblies of God, dako kay cross, pansyon. Ang nanimba diya, patay. Kay way kamatuoran, kay way balaod. Tanawa ng simbahan sa Baptist diya sa, asa ni dapita diya sa, kuan? Ha? Ang giadapit padulong sa Birama. Mga igsoon, dako ang simbahas Baptist diya, dako kay cross, pansyon. Ha? Ang sulod, patay. Nga naman, way kamatuoran. Pag ang simbahan, way kamatuoran, patay. Nga nung way kamatuoran, sila ra mismo ang gawali, nga wa na'y balaod. Sa panahon nga nagwali ka, nga wa na'y balaod, meaning wala na'y kamatuoran. Kay ang balaod, mao ang kamatuoran, matud pa sa Salmo 119, 142. Amen. O niya inyo ning isalikway. Kay kamura ba mga pastor, mahilig ra yung hagpat-hagpat ra. Ang kutloon ninyo, kadto ra mga salmo nga, inyong gituuhan nga makapanalipod ninyo. Salmo 23, gimemorize. Salmo 91, gimemorize. Nga naman, hugot kayo ilang pagtuo, nga makaluwas na nila kung ilang memorizon. Di ba, Brother Roy? Nga bisag sa una, mga batanon pa ko, Kristiyanos man tagikan, memoryado bata pa ko, gitudloan ako sa akong mama pag memorize ng Salmo 23 o Salmo 91, kay makaluwas lagi na nato kung atong memoryahon. Pero Salmo na siya gikutlo. O niya karon, kining Salmo 119, 142 nga nag-ingon, nga ang imong balaod, mao ang kamaturan. Ano man yung kutloan eh? Sa una rin pa.
Awa man sad mag-ingon diri nga sa una ra ning bersikulo Ha? Mo na mga igsoon nga nganong wa ninyo kutlo Wa ninyo iapil nga ang iyang balao di ay mao ang kamaturan. Nganong adto ra mo sa Juan 14:6? Juan 14:6 brother atong basahon. Kay mura man gina ilang gigana ang Juan 14:6 pero ang Salmo 119, 142 di sila. Okay. Si Adonai Yeshua nagaingon ngadto kaniya. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tao nga nagaadto sa amahan apan pinaagi kanato. Walay tao nga makaadto sa amahan nga apan pinaagi kaniya maigsoon. Muna na sa Salmo 14:6 may kay sila mukotlo ana. I am the way, the truth, and the life. Mo bitan ang marka diya sa kwan. Ang singalan ang diya lagi sa ng Bible Baptist diya sa kwan. Kaya hindi sa aning Birama. Sa di ang singalan na diya. Nga lugar. Ang naasa St. Francis ba? What the Bible says niya. Kutlo nila na. Juan 14:6. Si Yeshua mingon ako maong dalan kamaturan ug ang kinabuhi. Onya kining Yeshua nga nag-ingon nga nagsulti sad nga mao ang pulong wala mo supak sa Torah kay matod pa ni Adonai Yeshua tuo man ka mo aning Misaya onya sa may sultis Misaya sa Mateo 5:17, 18, 19 wala ako moanhi aron sa pagsalikway sa mga balaod ni Moises og sa mga propeta. Mianhi ako aron paghatag niinig hustong kahulugan. Amen. Unya nganong inyo mangisalikway hugot man gyud magmusalikway sa mga sugog balaod nila ni Moises nga mismo ang Misaya nga inyong gituhan wa man magsalikway ana. Nya kamo musalikway. Pagkatoy-toy ninyo. Unya mo angkon mo nga followers mo sa Misaya. Christ followers ko na mo. Unya na ay sinultihan sa Misaya nga wa ko moanhi aron pagsalikway sa balaod ni Moises. Unya kamo kusog kay mo salikway sa balaod ni Moises kay mo ingon dayon mo sa una ra man na. Asa may giingon sa Biblia na utag si Yeshua niingon sad ang Misaya niingon sad nga ay namugtuman sa balaod ni Moises kay sa una ra na. Og si Pablo niingon sad unta ana nga ay namugtuo sa balaod ni Moises kay sa una ra na. Naawa? Niingon ba ang mga apostoles nga ayaw na mugtuman sa balaod kay sa una ra na? Ang atong ikahibulong lang og dako kay pag magisgot ag balaod sa una ra na pero magisgot ag ikapulo og halad di sila moingon nga sa una ra na kun dili moingon dayon sila mao nay sikreto sa panalangin. Pastor, pangutan-an nimo. Ni amay mabasa nga tumano nato ang adlaw igpapahulay. Di ta mo kaon sa baboy kay hugaw. Matud pas Biblia. Ay sa una ra na brad. Sa una ra na sister sa panahon pa na nila ni Moises. Wala na naron. Wala na. Hugot kayo sila musulting wala na. Gilimpyuhan na ng baboy o ang Shabbat gipulihan nag Domingo. Onya, pastor kining paghatag sa ikapulog hala, di ba daang tugon man sad ni wala sad ni. Siya dili oy. Sikreto nas panalangin, sister. Kung hatag ikapulo, panalanginan ka. Atiaw mo na pagkatoy-toy ninyo. Pag nalambigit og kwarta, uyon kayo mo. Pero wa ganay kwarta, moingon mo sa una ra. Nagpakita lang na nga kamong mga pastor negosyante. Kwarta pasugo Kung naapay kwarta nalambigit anang pagkaon sa baboy tingali, og naay kwarta nga nalambigit anang pag Shabbat, gauna na sila pero kay wa man wala na. Klaro lang nga kamong mga pastor dagway kwarta. Mao nay kamatuoran nga inyong gisunod diha sa inyong simbahan. Inyong patuo ang mga tao nga kana Yahweh sa panalangin. Pero ang Tinuod daang tugon gyapon na. Ngano man, walay mabasa sa New Testament sa bagong tugon nga ang mga apostoles nangobrag ikapulo.
Way mabasa sa Biblia, sa New Testament, nga ang Misaya nagsugo sad sa iyang mga followers sa pagpangubrag ikapulo. Pero nganong kamo, kada Domingo, baga man gyud kayo mugnaong og dili maulaw nga magbalik-balik pagtabi ni anang Malakyas 3 Gs diya sa inyong simbahan matag simba Miyerkules hisgutan ang ikapulo na aginay exhortation sa giving. Inig Bernes, overnight prayer, sa di pa magwali ang pastor, lakbitan ginag exhortation sa giving. Bungol ba gina iguro na inyong mga membro nga kinahanglan pa man yun balik-balikon pagpasabot ang paghatag sa ikapulo. Kay mingon mo, limtanon manggod ang tawbrad, angay yung pahinumduman. Munang ako, angay sad mo na kong balik-balikan sa pagbadlong, kay limtanon man sad mo. Munang ay mong kapool nga magbalik-balik sa kong pamadlong, dinhi sa kahanginan, sa pagpamadlong sa inyong pagpangubrag ikapulo, nga wa mo'y katungod, kay limtanon man sad mo. May gani ning ako kay kada Domingo ra ninyo madungog. Kanang inyong pagsigig exhort sa giving 3 times a week gina. Bisan gani kung naay Bible study pagka Martes sa usa ka barangay Bible study, hisgutan exhortations giving lang yapon. Pagka Huwebes naay Bible study, exhortation sa giving before magwali, balik kung ginagpahinumdom ang Malakyas 3 Gs. Kay nga naman, parang di malimot ang inyong mga membros paghatag. Nganong ang kasuguan sa adlong igpapahulay, nga mo'y kanunay gisugos Ginoo, giingon yun nga hinumdumi ang adlong igpapahulay og balaan na kini. Kanang sugo niya nga pahinumdumi, wa man iyo hisgote hinoon. Wa gyud balik-balikan. Wa gyud balik-balika, dapat mo na inyong balik-balikon sa paghisgot ka ng hinumdumi ang akong adlong igpapahulay og balaan na kini. Kay naa gyud term nga pahinumduman gid ay aron di malimtan balik-balikon ang Shabbat. Pero ang ikapulo, ang pagpangubar ikapulo, sos gibalik-balik gid oy Malakyas 3 Gs. Unya kanang ikapulo kung atong hisgutan og tun-an ang Biblia, wara ba gina maghisgot og kwarta? Ang ikapulo wa maghisgot og kwarta. Pero baga agnaong sa mga preacher, mga pastor nga do nagipagpasabot sa ikapulo nya kwarta ra ba hisgutan na? Nya may ra ba kay mo pasabot Brad Roy kay agin po nato nasuna ang ikapulo maigsoon mao ni. Hilag yung detalyiwa. Kung nakay sweldo nga usa ka gatos, 10 pesos ana iyas Ginoo, mo na ikapulo mo 10%. Klarohon yung pasabot. Pag nakay usa ka libo, ang usa ka gatos niya na iyas Ginoo 900 imo. Di ba? Alkansi ba ka igsoon? Dili usa gatos ra gipangayos Ginoo sa imong usa ka libo. Unya dias imong nabilin nga 900, imo nang kuan pagyod para sa imong gugma. Kay kung ikapulo ra imong ihatag, wa pa ka makahatag sa Ginoo kay kanang ikapulo iya manas Ginoo, so di na imo. So ang 900 nimo di ka mokuha kay gikan naman nas imo og gugma mo na tumbasan nimo ang imong ikapulo og laing usa ka gatos aron nga ang imong ikapulo og ang imong gugma nag-uban. 200 na nahatag. Kadugayan, insert ang testimonyo, tanawa sa atong igsoon, 30% yung gihatag sa Ginoo. Gipanalanginan. Kadugayan, lain na testimonyo, 50% ang akong gihatag sa Ginoo sa akong income. Ang nanagiyag aras ready receive Cebu mga igsoon, nihatag niyog 90% sa Ginoo, 10% na lang kuno iya gibali. Hangtod ilan na lang yung gipahurot og hatag kay parang wa na lang gihuna-hunaon. Nihawrot na laghatag ng imong income sa arastre. Unya, simbahan na lang muhatag sa imong kurente, konsumo, balay, panggasolina, tanan, eskwela's mga anak, simbahan. Mura mag-iilad niyong Ginoo anang kalakiha. Muna na amay suon nga, magdugay, gipang patay. Gipanguhas Ginoo kay mga nangilad raman silang kaugalingon. Muna na amay suon nga, di gyud maayo nga magsigit tag hisgot og kwarta. Diya simbahan. Ang atong hisgutan ang sugo sa Ginoo. Karon, klaro kayo
nga atong nasabtan nga ang kamatuoran mao di ang balaod nganong di man ninyo hisgutan. Nganong ang kwarta may balik-balikon paghisgot. Kanunay dunay gyud exhortation sa giving. Nganong kana man gyud inyong gipahimugatan ang giving? Kay bukad man ang bulsa. Ang balaod mga igsoon nga maoy kamatuoran nganong di man ninyo hisgutan. Muna nga ako di ko mapulan dinhis kahanginan nga magbalik-balik sa pagwali mahitungod sa sugog balaod sa Ginoo kay ang akong sala sa una nga panahon nga nagwali ko radyo wa gyud sad nako iwali ang sugog balaod sa Ginoo. Munang karon wali na nako ang sugog balaod sa Ginoo kay nganuman mintras gihatagan kog kahigayunan kay mao gyud ni ang kamatuoran mga igsoon. Og kining among pagwali sa sugog balaod sa Ginoo walang misuhol ani. Katong sa una naman toy blessings bintaha to bradroy. Sa una gawali tag radyo. Naman tay blessing inig uli na magitay na panalangin. Kining amo ron mga igsoon nga pagwali sugog balaod way nag-support, way gag-sponsor, amo ning paningkamot, amo ning hago. Nganuman mo ni tinuod nga gugma. Amen. Dili pinaagig kwarta. Dili pinaagig sohol. Iwali ang kamaturan. Muna naa ang pangutana nato ganina ug kamo may balo sa kamaturan. Unsang kamaturan? Gipasabot na to Salmo 119, 142. Ang imong tura mao ang kamaturan. Unya Juan 14:6 si Yeshua mingon, ako mao ang dalan, ako mao ang kamaturan, ako mao ang kinabuhi. Unya bag-o lang tang naghisgot niya na sa mga miaging Domingo nga si Yeshua anaa niya tanan, siya ang tura, siya ang pulong matud pa sa pinadayag 19:13 ang iyang napuno sa dugo niya dunay ngalan nga nisulat nga the word of God. Ang iyang ngalan mao ang pulong sa Ginoo. Sa ato pa si Yeshua mao ang pulong, si Yeshua mao ang tura. So mao na paingon niya ang tura mao ang kamaturan, si Yeshua mao ang kamaturan kay usara sila. Munang ayaw isalikway ang tura, ang balaod sa Adonai. Kay kung isalikway nimo ang balaod sa Adonai, imo rang samara nga imong gisalikway ang Misaya. Kay wala mo ani ang Misaya aron pagsalikway sa balaod ni Moises. Ipaliw kog basa niya na nakigiandam na ninyo Mateo 5:17 ngadto sa 19. Ayaw paghunahuna nga ako mianhi aron sa pagguba sa balaod. Guba gid ha? O sa mga propeta. Ako wala mo anhi aron sa pagguba, apan aron sa pagtuman. Aron sa pagtuman di ay. Pero ang mga pastor Giguba. Ang Misaya nag-ingon, wa ko man aron sa pagguba sa balaod ni Moises. Pero ang mga pastor, hilabihan makaguba sa balaod. Amen. Makigdebate, gapangugat, gapamula pa. Nga makigdebate nga wala na'y balaod. Samtang ang iyang Misaya nga gituohan, nagtuo, mianhi, nga wala magguba sa balaod ni Moises o sa mga propeta. Mianhi siya aron sa pagtuman nini, paghatag nini sa hustong kahulugan. Padayon, Brother Roy. Kaysa pagkatinuod, ako magaingon nga kaninyo. Hangtod nga ang langit ug ang yuta ang langit ug ang yuta mahanaw. Walay bisan usa ka kudlit ni usa ka tulpo nga mahanaw sa bisan unsang paagi gikan sa balaod. Amen. Hangtod nga ang tanan matuman. Hangtod nga ang tanan matuman samtang naglungtad pa kuno ang langit ug ang yuta. Una-una ana wa ka giluki sa imong kaugalingon pastor nga moingon ka wala nay balaod, wala nay sugo kay sa panahon rana ni Moises samtang ang imong Misaya diya sa Mateo 5 nag-ingon samtang naglungtad pa ang langit ug ang yuta. Pastor, ang pangutana, naa pa yuta? Naa pa ba'y langit? Naglungtad pa ba ang yuta nga imong gitumban ron? Asa makagatungtong, pastor? Nakita pa ba nimo ang langit kumuhangad ka? Mayingon ka, kita pa. O nya unsay sultis imong Misaya? Samtang naglungtad pa ang langit ug ang yuta, walay
pagasayloan diha sa balaod bisan gamay nga kudlit. Sa bisan unsang paagi. Sa bisan unsang paagi, di nimo pwede isalikway ang balaod. Sa bisan unsang paagi, matod pa ni anang misaya nga imong gituuhan. Lima ka na bisan unsang paagi ha. Bisan unsang paagi, haway ko noy sayloan gilabihan. Ako'y gipangkulbaan ani mga pastor nga naniguang na mga igsuon sa pagwinali sa Biblia pero way nasabtan. Naniguang na sa pagbuwali sa Biblia, way nasabtan. Palihog ko nagbasa ng Mateo 5:17 ngadto 19. Unya pangutan-a day mong kagalingon kung napabayuta nga naglungtad ron. Asa man ko gatunob, napabay langit ron. Unya samtang kuno ang gingon sa Misaya, samtang naglungtad pa ang langit ug ang yuta way sayloan. Sa bisan unsang paagi. Muna naa nga kami nagpahibalo ninyo nga magsaulog na sad mig mga pista sa adunay kay naa man is Biblia. Ato nang hisgutan sa sunod Domingo ang mga pista sa adunay aron mahibalo mo nga naa gid is Biblia ang pista. Muna wa na mo na saylo kay daghan man pong nagbantay adlaw ipapahulay ron sama aning Sabadista, Church of God. Gabantay man po sila adlaw ipapahulay pero kumusta ang pista? Giapil ba ninyo sa pagbantay? Wa man sad. Gisayloan naman sad ninyo. So sao man yung ana pag kahimong kamatuoran gyapon nga naghagpat-hagpat naman sad mo. Okay. So ang sunod na tong pangutana, ang kamatuoran mao ang tura ug ang kamatuoran maghatag ninyo kagawasan. O atong balikon ang pangutana, unsa nga kagawasan ug asa nga kagawasan? Kagawasan di ay gikan sa sala. Juan 8:34. Si Yeshua mingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Oh. Ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Sa unsang paagi nga nakasala ka? 1 Juan 3:4, Bradoy. 1 Juan 3:4. Sige ingon dia. Ang giingon ni Yeshua, ulipon sa sala ang tanan nga nakasala. Si bisan kinsa nga nagahimo og sala nagalapas usab sa balaod. Oh, mao di ay na. Kay ang sala mao ang paglapas sa balaod. Ang sala di ay maoy paglapas sa balaod. Amen. Ang giingon ganina ni Adonai Yeshua, bisan kinsa nga nakasala, ulipon sa sala. Sultihan ko kamo, matud pa ni Adonai Yeshua. Ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Sa ato pa, og ang sala unsa to? Ang paglapas sa balaod maoy sala. Sa ato pa, kamong mga pastor ay mo pangingon ng hukom ko ninyo ha. Biblia ra gyud atong gipasulti diri. Kamong mga pastor ulipon di ay mo sa sala. Wala pa mo makaangkon sa kagawasan. Kay ang atong bersikulo kaganina sa Salmo 119:45, giingon dito, ang pagtuman sa mga sugo maoy tinuod nga kagawasan. Ha? Maangko nimong hingpit nga kagawasan kung mutuman ka sa sugo. Unsa nga kagawasan? Kagawasan sa sala. Ulipon sa sala ang bisan kinsa nga nagpakasala. Ug unsa ang sala? Ang sala mao ang paglapas sa balaod. Sumalas gibasa sa 1 Juan 3:4. Ang sala mo'y paglapas sa balaod. Karon kay wa man gyud mo magtuman sa balaod, di modo ulipon gyud ay mo sa sala. Mo hinungdan dungol kamo og di makasabot sa kamaturan. Munang ang inyong solusyon, pagnon ang inyong redyo. Aron di mo makadungog sa tingog ni Brother Gideon. Nagsigig pamadlong ninyo. Pero pag tinarong ko na mo kung badlungon pa ba mo, kamong nagtuman sa sugo, masakitan ba mo? Dili. Pero ang mga nagsupak sa sugo, klarong masakitan. Kay nagsupak man sa sugo. O niya, naabas bersikulo ang akong gibasa? Naa. Niya nganong di man nimo dawaton. Kaklaro kayo mga igsoon. Unsa ang sala? Ang sala mo ang paglapas sa balaod. O kung sa gisaad ni Adonai Yeshua, kung kamo mahibalo sa kamaturan,
ang kamaturan magahatag kaninyog kagawasan. Asa nga kagawasan? Kagawasan sa sala. Ug unsa ang kamaturan nga imong nahibaluan? Ang giingon sa Salmo 119, 142. Ha? Ako ning balik-balikon, kay limtanon ra ba mo? Hibaw-an bitaw limtanon kay kanang ikapulo inyong balik-balikon. Muna na nga unsa giingon dito? Your Torah is truth. Ang imong Torah mao ang kamaturan, sumala sa Salmo 119, 142. Muna na ang inyong hinuktukan. Mao na ang inyong timan-an. Ha? Imong imbestigaron, imong kaugalingon pastor. Nagtuman ka sa balaod? Wala. Kung wala, unsay gingon sa 1 Juan 3:4? Ang sala, mao ang paglapas sa balaod. Ha? Gituman ba nimo ang balaod, pastor? Gitudlo ba nimo sa imong simbahan? Sa imong mga membro ang pagtuman sa balaod? Tubag, wala. Nganong wala? Kay ang tanang naas balaod inyo mang gisupak. Una, nga pagsupak ninyo sa balaod, ang pagsimba lang ninyo sa adlawng Domingo. Ang pagtigom lang ninyo, pagsimba lang ninyo, nga giatol sa adlawng Domingo, usa na kapag lapas sa balaod. Kay walay sugo ang Ginoo sa Biblia, nga simbaha siya sa naunang adlaw sa semana. Wa mag-ingon Biblia nga nagpili siya unang adlaw sa semana alang sa iyong balaang panagkatigom. Ang gipili sa Ginoo nga adlaw alang sa balaang panagkatigom mao ang ikapitong adlaw. Siya nagpili niya na ug kanang adlaw mao ang Sabado. O niya karon, wa man niyo tumana una paglapas. Ikaduha, paglapas ninyo, wa mo magtamod sa mga pista sa Adonai. Wa mo magtamod sa adlawng igpapahulay nga maong Shabbat. Mao na ang mga paglapas sa balaod. Og mukaon pa mog mga hugawng pagkaon, wa mo'y pag-amping. Kaon mo sa mga baboy, alimango, pasayan, mga wayhimbis nga mga isda. Kusog mo mukaon na. So mo na mga paglapas sa balaod kay naa man as balaod. Ang pagsimba sa Adonai matag Gros Kodesh. Naaya pos balaod, wa man yun nabuhata, wa magay mo maghandom ni ana. Muna'y sala ang paglapas sa balaod. Nya ang inyong ipasiatab aron matakpan kunuhay ang inyong pagkamalinapason, moingon din mo gugma na taron. Mo ba nay gugma pastor ang paglapas sa sugos Ginoo? Pastor, mao ba nay gugma kanang paglapas sa sugos Ginoo? Mo ba nay gugma ang imong pagwali nga mayon ka wala nay balaod sa Ginoo, wala nay balaod panahon ra ng Moises. Grasya na taron. Mo ba nay gugma pastor? Mo ba nay pagsabot nimo sa imong gugma? Hinuktok kay kuno. Mentras napay kahigayonan sa paghinulsol, pastor, paghinulsol. Mentras napatay chance nga maghinulsol. Bisag pila pay edad nimo, hinumdumi ang imong pagkapastor sa dugayng panahon, di na mo'y makapaluwas nimo. Ang imong diploma, ang imong lisensya sa pagkapastor, wa na'y kwenta at tubangan sa Ginoo. Ang iyang gipangita mao ang imong pagkamapainomsanon, pagkamahinulsolon, ang pagbalik sa iyang Torah. Mo na gipangita niya nga mobalik ka sa iyang Torah, mobalik ka sa iyang kasuguan, mobalik ka sa pagtuman sa iyang mga balaod. Kay mauna ang imong gikalimtan ug maunay imong sala. Okay, Salmo 119. Balik ta sa Salmo 119, versikulo 21. Ibadlong mo ang mga mapahitason, ang mga tinunglo, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Tanawara. Tinunglo ang wala magtuman sa imong mga sugo. Gibadlong mo ang mga mapahitason. Tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. Salmo 119, versikulo 21 na siya. Tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. Gibadlong mo ang mga mapahitason. Kinsa man ning mga mapahitason? Mga pastor, nga mga gahig ulo,
muwali nga wa nay sugo, nga naman mapahitason kayo mo ang inyong sugo, inyong ipatuman sa inyong mga membro, pero kamo di mo mutuman sa sugos Ginoo. Di ba mapahitason kayo mo? Mo nang gibadlong mo diri sa radyo karon. Kay mo may gingon gibadlong mo ang mga mapahitason kining pagkadungog nimo sa walis DYRB. Mo ni pagbadlong sa Ginoo nimo. Kana kung nakasabot ka nga dili si Brother Gideon ang nagbadlong nimo, kundili ang imong Ginoo nga imong gituhan nga Elohim ni Abraham, Elohim ni Yitzchak, Elohim ni Jacob. Mo na nagbadlong nimo ron. Og ang salmo nag-ingon, ha? Nga tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. Salmo 119 versikulo 21. Tinunglo kadtong wala magtuman sa imong mga sugo. Tukma sad sa giingon ni propeta Jeremias mga igsoon. Perting tungluha gyud ni mga pastoron. Tinunglo gyud. Ni asa dapita maluwas. Pastor, asa mong dapita maluwas? Asa dapita maluwas ang inyong simbahan, ang inyong mga membro nga tinunglo man ang wa magtuman sa sugo. Maluwas din ang tinunglo. Kwentaha ko ninyo maayo. So, atong basahon ang Jeremias 11:3 ngadto sa 4. Brother Roy? Og moingon ikaw ngadto kanila, sa ingon nagsulti ang Adonai Elohim sa Israel, matinunglo ang tao nga wala magtuman sa mga pulong ining pakigsabot. Tanawa, matinunglo ang tao nga wala magtuman ni ini nga kasabutan. Kadelikado sa inyong kahimtang. Pagkaway kasiguruhan sa kaluwasan di ay sa mga born again, mga Pentecostal, pagkaway kasiguruhan di ay sa inyong kaluwasan. Kung kining Biblia mo atong pasultihon. Tinunglugod ang wa magtuman sa sugo, nya pila ka mga simbahan ron ang wa magtuman sa sugo. Laras gikan sa Katoliko ngadto sa born again. Tanang baptist wa magtuman sa sugo. Nya tinunglo man na, maluwas din ang tinunglo. Asa man mabasa sa Biblia nga ang tinunglo maluwas. Kay kung naay mabasa sa Biblia nga ang mga tinunglo maluwas, aw lumba ta paglapas balaod. Lumba tas dili pagtuman sa sugo. Kay ang maluwas ang tinunglo man day. Tinunglo gyud ang di magtuman sa sugo. So ingna sila nag-ingon ang Adonai, ang Elohim sa Israel, dili si Gideon ang gasultiha. Ang Elohim sa Israel nga tinunglo ang tao nga dili mo tuman sa mga lagda ni ining kasabutan. Tinunglo gid ay 4. Nga akong gisugo sa inyong mga amahan diha sa adlaw nga ako midala. Kanila gawas gikan sa yuta sa Ehipto. Gikan sa puthaw nga hudno nga nagaingon, tumana ang akong tingog ug buhata sila. Sumala sa tanan nga ako nagsugo kaninyo. Amen. Ingon kamo mahimo nga akong katawhan ug ako mahimo nga inyo. Di gid ay nimo maklaim nga ang Elohim, imong Elohim, ang Elohim ni Abraham, Elohim ni Israel, dili na nimo mahimong Elohim kung dili nimo tumanon ang iyang sugo. Unya mga pastor, sus nindot ba kay mo ampo? Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Israel. Unya ang anak mo kinampuan. Gi-claim ninyo nga ang Elohim sa Israel maoy inyong Diyos. Samtang ang Biblia nag-ingon, dili kamo mahimong iyang katawhan, dili sad siya mahimong inyong Elohim kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo. Ay haraday nimo siya mahimo nga imong Elohim, ikaw mahimo sad nga iyang katawhan kung tumanon nimo ang iyang mga sugo. Amen. Unsay ang ipatuman? Ipatuman niya ang iyang mga pulong nga iyang gisulti kanila sa pagpagula niya kanila didto sa Ehipto. Gikan sa balay nga hudno, gikan sa balay sa pagkaulipon. Unya gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan, matud pa sa Adonai.
Gisugo ko sila sa pagtuman sa tanan kong kasuguan. Ang Adonai mo'y nag-ingon niya na. O niya, ingon din siya, aron sila maakong katawhan. Pag di ka magtuman sa iyang kasuguan, di ka gyud mahimong iyang katawhan. Sa ato pa, bisag unsa og balanse na to gyud, pilde gyud ang tanang Christians gikan sa Katoliko hangtod sa born again, ng Pentecostal, Baptist, pilde gyud. Wa gyud lutsanan sa kaluwasan. Wa lutsanan sa kadaugan. Bisan 1% sa kaluwasan, wala gyud in town. 0% yun mo sa kaluwasan pagkaluoy. Kining bersikulo hala nga inuktok kay kuno ni. Dili man di ay siya mahimong imong Elohim sa to pa kinsa man day Dios ninyo. Yay. Munay pangutana kamong mga Christian kinsa man day Dios ninyo. Yay. Ang dayag kwarta. Nganong kwarta ang inyong Dios? Kay ang inyong gisimba kwarta. Ngano man dili mo makawali kung walay kwarta. Nahinumdum ko sa among mga kaubang pastor dito sa Mindanao sa unang panahon, sa Cagayan, de Oro City. Na ako'y amigong pastor, mga igsoon sa una, batanon po, yung people po ko do. Adiser mo wali, kay nangadto sila sa among lungsod sa Alubed, kay nalagi serbisyo, sila ni adto, ni mga parinter po na ko ang mga naminaw nila dito. Adiser nagwali, gili-li niya ang kanang sudlanan sa offering. Oh, gili-li niya. Pagtan-aw niya nga usa ka gatos, perting wali niya nangugat og wali. Kay dako na mga usa ka gatos sa una brother. Oh, dako naman to, batan-aw pa ko to. Nangutana ang usa ka yang people kauban ako, pastor, ganahan ni kagwali. Nindot kay wali nimo. Insya nga, bayulit man. Mo yan tubag, bayulit man ang sulod sa offering. Pero inigli-li niya nga 20 pesos ray sulod sa offering box, mga igsoon, wa man to'y box sa unang brother kay paligpitan na mas kanang sudlan nas Bible bitaw. Oo. Kana ra man sudlan nas Bible mo, buong Bible niya, mo to'y sudlan sa offering. Mo isoroy ra man to, sudlan offering. Pagli-li niya nga 20 ra ang sulod, away gana mo wali ra po kung siya balik 20. Ingon pa niya, kung 20 ray sulod, wali ang sa nato balik 20. Nga naman, dayag na nga kamaturan ug maunay naa sa tanan, ang gisimba sa mga kapastoran, kwarta. Ang inyong Dios, kwarta. Nga naman, pag walay offering, di mo muwali. Ha? Mauna nga, inyo gyong pugon ang inyong mga membro, pinaagi sa pagbalik-balik, pagpakaon kanilas malakyas 3 Gs. Nya hulgaon ninyo sa mga tunglo. Hulgaon ninyo sa mga pagkainog kawatan, maimperno, pagdili muhatag sa ikapulo. Unya pag muhatag sa ikapulo, lipay dayon kayo mo, kay ang inyong gisimba mao ang ikapulo. Ang inyong Dios mao ang kwarta. Kay ang Elohim sa Israel, dili man ninyo pwede angkonon. O ang Elohim sa Israel, dili sad mo angkon kaninyo nga iyang katawhan. Kay wala man ninyo tumana ang iyang mga sugo. Mao may giingon sa Jeremias 11. Kung tumanon, gisugo ko sila sa pagtuman sa akong mga sugo, aron sila mahimong akong katawhan. O ako mahimong ilang Elohim. Kinsay nagkondisyon na ang Ginoo. Ang Elohim mo'y nagkondisyon. Ang pangutana, mosopak bata, magbuot bata. Siya may nagsulti. Nga ayha daitan niya ang konon nga iyang katawan kung magtuman ta siyang sugo. Og siya, mahimo sad nato nga Elohim kung magtuman ta siyang sugo. O niya, kumusta lagi? Kamong mga pastor, kamong mga Christians, wa lagi mo magtuman sa sugo. Nagpadayon mo sa Domingo. Ang pangutana ron, katawhan day mo sa Elohim. Sa to pa dayag og tataw kayo gid ba? Nga walay Kristiyanos nga katawhan sa Elohim. Ambot lang kaha kung ganagana o unsa na lang kahi naghatag ninyo kadasig kagana nga moangkon mo na mo'y Ginoo, na mo'y Dios, nga mobasa mo mga bersikulo nga
Pinili ninyo nga katong wa magkontra, wa magsugo niyo sa pagtuman sa balaod. John 3:16. Unya mga bersikulo bahin sa mga kanang pangalagad nga kuan. Ang Ginoo manalangin. Ana na lang yun. Tuo lang nga Ginoo, mag-ampog Ginoo, ana ra yun mo, taman. Pero ang tinuod, dili mo ang kunon sa Ginoo hangtod di mo magtuman sa iyang sugo. Amen. Di mo ang kunon nga iyang katawhan. Na ay kondisyon gid siya. Na gid siya kondisyon nga magtuman ta sa sugo para mahimot ang iyang katawhan. Muna na mga igsoon ang akong kanunay gipahinumdum ninyo. Ayaw isalikway ang sugo sa Ginoo kay ang pagtuman sa mga sugo sa Elohim mao di ay ang tinuod nga kagawasan. Amen. Amen. Hinaot nga inyo ning masabtan mga igsoon. Mao ang tinuod nga kagawasan ang pagtuman sa sugo sa Elohim. Ayaw hunahunaa nga kung magtuman ka sa sugo na ulipon na kahinoon. Wa ka maulipon, ulipon tas Elohim, pero di ta ulipon sa sala. Pero wa ka magtuman sa sugo, ulipon ka sa sala o dili ka ulipon sa Elohim. Amen. Mingon naman pastor, ulipon na si Elohim, hindi mo tuman sugo. Kung di mo tuman sugo, kung agalo nimo ang Elohim, tuman ang sugo sa Elohim. Agalon, ha? Servant of God. Oh, servant of God. Yung supak sa sugo, pagkatoy-toy. Di unsa ka nila pag-analyze ka na. Yun sa kapag sabot ang servant. Servant gani, mutuman sa sugo. Pagkatoy-toy yun bitaw. Munang mag-uulta may igsoon. Kaya wa naman tayo igong panahon alang sa atong pagpadayon. Ako nag-awhag kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pagampo ina Adonai Yeshua HaMoshiach, gibasulan ko ang tanan, gipasaylo ako sa akong pagkamasinupakon sa imong mga sugog balaod, ug salamat kayong nakasabot ako karon nga ang pagtuman dahil sa imong mga sugo mao tinuod nga kagawasan paningkamutan na nako Adonai Yeshua ang pagsunod sa imong mga sugo, sa imong mga balaod aron ako mahimong imong katawhan ug ikaw mahimo nga akong Elohim sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach, dawaton ko ikaw ang akong manluluwas. Amen. Adonai Yeshua, ikaw mga panalangin sa tanan nga nakasabot sa imong pulong ning tagnaas kabuntagon, hinaot pa nga sila makapangalagad kanimong tagaan mong higayon nga makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Sa ngalan mo Adonai Yeshua, ang gisalig ito ginang tanan. Amen. O kay wala naman kita igong panahon kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste, o sa akong mahal nga anak, Sid Kinori Silva, manamilit kayong tanan sa pag-ingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ni ini hangtod sa sumning higayon, sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Barok hababishem Adonai. Dalaygon ang naganhis sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.